Ginoo, kaluoy kami. Magampo kita. O Diyos, nag-uli ikaw kanamo pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo sa kinabuhing dayon. Ibayaw kami aron kalingkod sa tuon nimo, uban sa tinubdan sa among kaluwasan. Inigabot sa among manunubos diha sa iyang himaya. Magsulog unta kami sa sapot sa pagkawalay kamatayon. Kami nga imong gipakatao pag-usap pinagi sa bunyag. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Didto gikahibalag niya si Aquila, usa ka Hudeyo nga natawo sa Ponto, nga bag-o pa lang nahiabot gikan sa Italia kauban sa iyang asawa nga si Priscilla, tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudeyo. Miduaw kanila si Pablo, ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tolda, mitipon siya pagpuyo kanila, aron mag-uban sila sa ilang buhat. Kada adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinagoga, aron pagkabig sa mga Hudeyo ug sa mga Griego. Pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon pagwali sa maayong balita. Nagmatuod siya ngadto sa mga Hudeyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Sa dihang misupak sila ug nagbiay-biay kaniya, iyang giyabyab ang abog sa iyang biste ug miingon, "Kung dili kamo maluwas, inyo kanang sayop, wala ako'y labot. Sukad karon, muadto ako sa mga dili Hudeyo." Pusa iyang gibiyaan sila, ug mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudeyo nga ginganlag Tito Justo nga nagtuo sa Dios. Ang iyang balay duol sa sinagoga. Si Crispo nga pangulo sa sinagoga mituo sa Ginoo, lakip ang iyang panimalay, ug daghang mga taga-Korinto nga nakadungog sa maayong balita, mituo o gibunyagan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan, alang kaniya ang iyang balaang bukton. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran
nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa atubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud anon. Alang sa balay ni Israel. Ang Panginoon nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga Ang tanang kautlanan sa yutan nakakita sa kaluwasan sa akong Diyos. Awiting nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Awit sa pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Malindo, baliw. Ang Ginoo maanaa kaninyo. manasa kani. Kinutlo gikan na sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayali ka o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunaan, sa dili madugay dili na ako ninyo hikitan. Apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Pipila sa mga tinun-an miingon sa ilang mga kauban, unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon kanato? Sa dili madugay dili na ako ninyo hikitan, apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Ug siya nag-ingon usab, kay moadto man ako sa amahan. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon sa dili madugay? Nangutana sila. Wala ta hisabti ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila, miingon ako sa dili madugay dili na ako ninyo hikitan, apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong panagsultihan? Sultihan ko kamo, maghilak kamo o magbinatay apan malipay ang kalibutan, maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ka o Kristo. Nakaambit ko og gasa, no? Gikan sa gawa sa nasod, no? Kanang gitawag og balikbayan box, no? Ang usa kahigala nakadawat siya gikan sa iyang pamilya sa gawas iyang igsuon, iyang iyang uncle, no? Unya nakadawat siya, iha pong gipaambit sa akoa, no? Ang balikbayan box, no? Nga puno sa daghang mga gasa,
It's a symbol of a Filipino box of generosity. Mao nay meaning sa akong pagkuha og kahulugan niini. Kung i-search ninyo sa Google, no, Balikbayan Box, a Filipino box of generosity. It's a symbol, nagsimbolo kini nga na ay nagmahal, no, sa layo, no. Na ay nagmahal og naghuna-huna siya or sila diha kanimo. And this is a symbol of a strong family or community ties, no? Na ay lahom nga relasyon because they want to stay connected. No? You know, karon yung adlaw, maog yun, technically speaking, maog yun ang ika-40 nga adlaw sumad sa pagkabanhaw ni Jesus. Kung iphon ninyo, sugod pag resurrection, pagkabanhaw, hangtod karon, this is the 40th day, the 40th day of resurrection. And technically speaking, maugid ron ang ascension feast, no? Fiesta sa pagkayab sa Dios. Apan sa ubang mga nasod, gisaulog ni siya, no? Holiday ron sa mga nasod nga naay mga Katoliko, no? Sa France, no? Sa Pilipinas, no? Sa ulugon nato ang Ascension Sunday karong Domingo, no? Mura tagga Triduum, no? Mura gi-extend nato ang celebration in a way prequel, no, sa celebration, no, Ascension feast. And mo ni ang adlaw diin si Jesus mi kayab sa langit, iyahang gibiyaan, maingon ta nga gibiyaan or gibiyaan, no? Gibiyaan labay laing term nga dili kayo sakit or magsakit kayo ang pulong nga gibiyaan, no? Na namilit si Jesus, no? O gamiuna siya sa langit, no? And muna nga misulti si Jesus, no? Malipay ang kalibutan, maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan, apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Bisan tuod og mibiya siya sa iyang mga tinun-an, sa iyang mga apostoles, pero kaingon ta nga maghatag og kalipay sa dili madugay o sa mubong panahon maguol apan in a moment malipay ra gihapon. Dili ba sama, no? Ulabaw pa sa Balikbayan Box, no? Filipino box of generosity, no? Ipadala sa Dios ang Espiritu Santo, no? Dili na Balikbayan Box, no? Labaw pa sa Balikbayan Box, no? Gitan-aw nako ba nga ang Old Testament, it's the time or the generation of the Father, no? And then the New Testament, mao ni ang panahon na sa second person of the Holy Trinity, no? Ang Ginoong Hesukristo. And then our time from the apostles until now, this is the time of the Holy Spirit, no? Gipadala sa Dios ang Espiritu Santo to stay connected, no? Bisan og wala si Jesus, wala ang Ginoo, pero mabati gihapon nato ang ihang presensya tungod sa Espiritu Santo sa bisan asa ka ibutang, no? Bisan asa ang mga tinun-an, ang mga apostoles ibutang sa kalibutan, ang Dios nag-uban kanila tungod sa Espiritu Santo. And that strong and deep relationship nagauban kanila, and even until now sa atoa, bisan og 2,000 years, no? More than 2,000 years ago, magsaulog gihapon ta sa
kinabuhi ni Kristo nining Eucharistia. Because of the Holy Spirit guiding us, no? To stay connected, no, sa Dios, no, kita, no? Labaw pa sa balikbayan box, we have the Holy Spirit, no, guiding us, and mabati na to ang presensya sa Dios tungod nining ikatulo nga personas sa Santissima Trinidad, the Holy Spirit, no? And ato ning ikalipay, no, ang iyahang kayab nga to sa langit, no, dili mahimong kaguol apan mahimong kalipay alang kanato, dili lang sa mga tinun-an ni Jesus hangtod karon ug alang kanato. Kusog ang presensya sa Dios tungod sa Espiritu Santo. Amen. Daigo nato ang Dios atong amahan nga nagpili kang Maria nga inahan sa iyang anak ug ato usab nga inahan, pasalamatan nato ang Dios nga nagbuot nga ang tanang kaliwat magtawag kang Maria nga bulahan. Busa uban sa hugot nga pagsalig mga muyo kita nga malipayo nining Flores de Mayo aron tinabangan ni Maria, panalanginan kita sa amahan sa iyang labing pinili nga grasya ug maingon kita. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, matiunay unta ang among Santa Iglesia diha sa kahiusa sa pagtuo ug paghigugma. Mapanalanginan unta ang Santo Papa, ang among kaobispuhan ug kaparian, ang tanang mga sakop sa simbahan diha sa pag-alagad kanimo ug pagpasidungog kang Maria. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, himua nga ang among punuan sa kanasuran, matabangan sa pangalian ni Maria, Rayna sa Kalinaw, aron maningkamot sila sa tinuoray, pagpadangat sa kahiusa, kauswagan sa katawhan, ug sa matuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan nga anaa sa mga langit, himua nga magtuman ang mga minyo sa ilang katungdanan sa pagkaminyo, nga mahimo silang maayong mga ginikanan subay sa panag-ingnan ug tinabangan ni Maria among inahan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, itugot nga ang mga kabatan-unan nga tanan magmasinugtanon unta sa mga balaod sa Dios ug sa tao. Magtubo diha sa grasya ug sa kinaadman. Mahimo unta sila nga kalipay sa ilang mga ginikanan ug makapahimuot sa Dios ug kang Maria among inahan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan nga gamhanan sa tanan, himua nga ang mga batan-on lalaki ug babay maghupot sa Kristohanong mithi, magkugi sa mga maayong buhat, ug magahin sa ilang kinabuhi sa pag-alagad sa isig katao, aron mahimo silang dungog sa nasod, garbo sa simbahan, ug makapahimuot kanimo diha sa pagsunod kang Maria among Rayna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, tabangi ang mga masakiton sa lawas ug kalag. Tabangi ang among mga kinahanglan nga espirituhanon ug yutanon. Hatagi sila sa pahulay nga dayon ang mga igsuon nga nag-una kanamo. Itugot nga maghiusa kaming tanan sa kanunay nga pagdaig ug pagpasidungog kang Maria among inahan ug Rayna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O Diyos, among amahan nga naghatag og kalipay sa kalibutan tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Itugot nga tungod sa mga pangaliyas sa among inahan ang mahal na Birhen Maria among Rayna, madala kami nga sa kalipay sa kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
sana mo, mga masalay po, ang pag-upino, Maabot sa yuta, hinamasa kamot sa tao. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa amahan makagahom sa tanan. Tuwaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamo. Alang sa pagdaig pagmaya sa ngalan. Alang sa kasalanan sa tibok niyang santos kasimbahan. O Ginoo, dawatan nga maluluyo ng mga halad sa imong banay. Aron ubos sa imong panalipo, dili unta mawala ang among gihalad, kung dili mo abot hinuon nga na sa mga gasa nga tunay nga imong gisaad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanos si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay huno nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitasan. Dagon ang nagaagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si
si Kristo nga matay, si Kristo nga banal, si Kristo mo balik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo malang gigarihan ang kahimayan, hangtod sa pangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nausab kami. Ipakita ta ang panag-inig sa unay, panagdait maanaa kaninyo. Sa Diyos nga sa mga sala sa kalibutan kaluy kami hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mong kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang, ug nga maayo ako. Magampo kita. O Ginoo, bantay pinagi sa magkanunayong gugmang imong mga tinubos diha ni Kristo. Aron ang naluwas pinagi sa pagpasakit sa imong anak, malipay kanunay sa iyang pagkabanhaw, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita. O Diyos, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo,
naglipay ka sa kalibutan. Itugot na ngamuyo kami nga tungod sa iyang inahanang Maria nga Berhen. Makaamkon kami sa mga kalipay sa kinabuhing dayon. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa dili pa nato tapuson kining kasaulugan sa matag adlaw nga pagampo sa Flores de Mayo, ato usa pasalamatan ang atong mga altar servers nga maoy pilgrim sponsors karong adlaw. Ingon man ang atong Parish Youth Coordinating Council, lectors and cantors, lay ministers, collectors ug ang atoang choir. Ug ilabi na ang atong Mass Presider nga si Reverend Father Sherwil Mingo nga mao'y niabag kanato niining atong kasaulugan. Salamat usab sa mga bata nga nagsilbing anghel ug sa ilang mga ginikanan nga misuporta kanila sa pagsalmot niining atong kalihukan. Sa makausa pa, daghan kaayong salamat. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Dugang pahibalo ugma ang culmination sa mga bata, no, sa nangapil sa katikisem sa mga kapilya sa Flores de Mayo. No? Alas 8 ang Santos nga misa. No? Ug ang mga bata dalun dito sa San Roque Gym, no? Alang sa ilahang sa tawag ani bazar, no? Bazar. No? Ug mga ginikanan, no, ubanin ninyo inyong mga bata. Dugang niini karong alas 7 sa gabi karon, no, alang sa atong pagsaulog sa Jubilee for Media and Communication, adunay ipaambit nga talk mahitungod sa social media nga naguluhan nga Bayan Digital Cyber Smart Mastering Digital Safety and Hygiene, no? Mahitungod kini sa sakto ug maayo nga paggamit sa social media. Gidapit ang tanan sa pag-apil niini karong alas 7 sa gabi sa La Purisima Hall. Ang Ginoo man naa kaninyo Manaw sa kanimo. manalangin kaninyong Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ihalad na ang misa dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.